Ay, salamat. Ningunong na jud ang ulan. Makapalit na jud og lutuon ani para panihapon. Ano ko sa gawasan pa, kinimunong namang ulan. Unsa mga on? Mga na lang to sa gawas, bakit wala din ako magluto-luto? Mga on sa gawas. Unya og muulan balik, basa ta. Di ginalagi ni mo ulan pa, halag naman ah. Ikaw ti hilig jud kag kaon sa gawas ba? Unya suguon ka diri sa balay pertinta pulana nimo. Maninood, man ka pa. Ikaw pa, mga na lang to sa gawas. Kaya kung saan na yung oras mo, magluto pa ka. Gutom na kaayo. Maayo gyud ka mo rason tino. Pagpuyo, sunod na ta mga on anang sa gawas kay wa ko'y budget anang kaong kaon sa gawas ti, wa pay sweldo. Kinapayo na problemahang budget. Chip in man ko. Sure ka mo chip-in ka? Kay dayon ta mga on ta sa gawas. Sure, lagi pa. Sam na sure, panagsarabay ako mang libre. Sige, bantay ha, chip-in ha. Ang tara, ilis na, bantay ka ha. Ika. Salamat. Sige. Ate, makabayad kita diri nga kananan te, mo social man kaayo ate. Ano, kabaya ka pa. Makabayad na kita. Chip in man ko. Awo ti o? Awo, lami kayo. Bantay bitaw ka tiha, chip in biya tiha kay kulang ni akong kwarta diri ba. Lagi pa, sigbalik-balik. Uy, ma-chip in lagi ko. Yung salamat sa panihapon, lamit tayo. Lami kay Danilo. May gamit mo kay mo chip in sa Tiana. Wala gid ang ko budget mga on sa gawas kay ayo yung field view. Thank you, Ate. Thank you, Papa. Okay, baby Iya, you're welcome. Ay, salamat. Busugan ako mo eh. Busog kayo ko. Opos. Ate, abi na to daan mo chip in kay bisig makalimot na pug ka. Di abi to daan be. Sams Popoy, di man kaulat. Chip in lagi ko. Padra, pick na. Oh. Dako ang kurta oy 1,000. Makaver ni mo tanan tibo. No, 1,000 kurta ni ate mo. Tanan ako chip in pa. Bumagi lang na. Busugan ako eh. Ate, salamat kay tiha. Mahulog na gid tanan tiba nga libre nimo kay 1,000 man imong gihatag sa kuha. Salamat kay tiha. Giro na, uy. Pag-sorry bitaw na. Importante, nabusog ta. Aba ni busog bi kasi bibi. Magiti kay 1,000 gid imong gihatag kay ako ang kwarta ko ato. Na, akong kwarta ti tan-awa. Pila na La, asa kong pitaka? Kanak, kabog diri, uy. Ito ka ni Papa, oh. Sams Papa patakar, magbutang sa iyong pitaka. Kita ra ba yung magkulot-kulot? Sige ra ba yung yaw-yaw? So, tara, dali ka sulutan na din. Uy, 1,000. Alam ko na. Asa dito ang pitaka? Be, kita ka sa pitaka, be? Amo ni mong gipangita pa.
Oh, nalagi na sa imo ha. Do. Asa namang sulod ani? Moto kong gibayad kanina pa. Salamat sa level pa. Alaina ning bataan ni Ilas mani na beto nako layop tayong sildo. Pa! Sorry.